Gibutyag sa Department of Health Central Visayas nga gikan sa 22 nikabat na ngadto sa 25 ang mga kaso sa Middle East Respiratory Syndrome coronavirus kon MERS-COV sa rehiyon kini sa record ni adtong Martes. Nagmonitor ang departamento sa mga pasyente nga posibleng dunay MERS-COV, 21 sa Cebu, 2 sa Bohol ug laing 2 sa Negros Oriental. Dinhi sa Sugbo, dunay 11 ka mga pasyente ang na-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug kasamtangang gibutang sa special negative pressure ug isolation rooms. Ang DOH Central Visayas nakigkoordinar na sa Philippine National Police sa pagpangita sa ubang mga tawo nga posibleng nataptan og MERS-COV.